Naganahan ako kari dari kaya kita ako kabadyo. Kada nilaging lugar, di ko makalimut. Hapit ko maintunsis. Agtigbantay sa kabadyo ko eh, gibijaan man ko. Di naman mo patuuna ho. Sige sa ko, di naman si mohonong. Ara naman kasi kung niraga nagkabadyo ko, di naman si patuuna ho. Hi guys, ako na pa rin si Reverse. Karong adlaw, December 13, nami ni Mayor sa RG Javier Farm. Naglayan ko dari. Tapos mayroon ito nag-uban si Mayor sa tour guide. Kay, sa Mayor kayo apan sila kaari. Ako nag-ari naman ko dari sa una. Nating ako kay, nautro na. Lahi na siya. Awag ilang kuan guys. Ilang lubi. Ara ka nubu. Da sa una, di pa niingani. Kaya nag-ari naman ko na rin sa una. Des naging tuig 2017 siguro to. Daghan ni sila buwak na sa una. O mga buwak na ni, daghan. Karon, wala naman, wala na. Gamay na laman. Pero daghan sila mga prutas. Daling lugar, di ko na rin makalimut. Kay, sa una lagi, ara kong kakakiat lagi. Kay naman sa ko andan eh horseback riding una katong daghapon yung mga buwak isa kay mga jukos kabadyo ara man jukos kakuan kiat lagi ipasakay na kus kabadyo sang libot lagi lami lagi dari mo libot mo sakay sa kabadyo ara man sisang kaluag dagos unahan guys to si Mayor sa mga litos aga ko dapat kus mga sunflower ya. Dahil sila ka dari mga sunflower na. Yeah. Tak mo? Yan sunflower no? Sa una, grabe sin daghan na. Awad sin daghan na din sa all sunflower. Sana, hapit na ba sila nag-as? Lami na po ni tanawon. Taas man eh. Dahil naging tuig ni Ari Kudari, ni sakay ko kabadyo. Mao to, gilibot-libot ako sa kabadyo. Gilibot ako sa kinatumzan. Lami na rin ilang lubigas na kaya arakan na bu. Di na jadi mo sakun. Awa. Agay lang mga butong dari na. Isansad sa zuta. Araw ng lubu ah. Lami na nga rin lubi ha. Ay di na ka magsakasaka. Bawa ni kapoy. Dito sila lang tagpamupo. Nandiyan na pagkipakita ninyo guys da. Dagan sila mga prutas dari. Na. Kuha ni rambutan ni. Sa una pag-ari na mo namunga ni. Saging tuig kani mga rambutana. Dara po sila ko ana lagi garden da bago na. Boga man ko mag kon nga ni mga farm. Libot-libot. Basig puhon siguro mag farm lagi pagkugaho ah. Dari mga kapadas na dari. Taghan, di alam ko malahos kaya nang inita, balik na ko. Atro ko sa mga sunflower. Nakahana-hana pa ko ingon ni Mayor nga ani lagi daning RG Javier Farm kay dalagis ni Agi. Katong una pa ning gi-open, grabe sin ka labi dari kay daghanay buwak. Grabe sin daghanay buwak dali sa una guys. Naabot sila mga kabadyo. Gusto kang mulibot sa ilang farm, magsakay kag kabadyo. Guys na Agi ning lago na RG Javier Farm, kami tos promi. Dia may kabadyo, pwede rin ko nung sakay. Parang lingaw lagi na kay libot-libot ko sa kabadyo, dari silang farm, tibok laga mo guning farm. Daga na siya nga farm, jadi lamang kumulibot kay ang inita. Apoy na po malako-lakaw. Mau to sa una, gilibot ko sa kabadyo. Pagabot tas kila tumjan kay ag kabadyo kay kuan man, ara na magkasaganing dagan. Niulbo lagi ko. Wala ganun kaya wala ko nahagbeng. Hapit ragan sa gamay naman si kuwang para mahagbeng ko. Motong karon kulbaan na ha. Ingin ko sang kaugaling nga di ko sa kabadyo. Kan sanga niya na to, grabe din ang sanga. Sus ko lang pud ng espiritu. Nanda kay singani na si karon. Wala ko nila maatiban kay ilang gi-close katong sugod pag nag-COVID. Diga na nga ko sa ilang kuan guys. Ilang mga lubi dari kay arar gazan ka nagbu.
Igor diri mo lusiun. Dili ka magsaka lusiun na mo dito. Pero sa una lamang ko nag-vlog ko danhi. Di ko na tumutala og kamera. Agahang videohan na dito para ra mga view. Nja arang istoryahan. Di ko tanong kamera di kay mauwaw ko. Nja nato sang vlog nga mga daan tanawan ninyo. Nakita lagi mo. Tapos ang YouTube channel. Mga video na kinabsan. Katong bago pa ko nag-vlog. Nja karon nga balik lang ko nagahana ko balik lang kay kuan food. Nagahana ko kare dari kay kita ko kabadyo. Kada nilaging lugar di ko makalimot. Hapit ko maintunsis. Sa kabadyo lagi kani sakay ko sa kabadyo. Nja. Mao to gilibot ako sa kabadyo dito na kustomoy aram man isang kadak kuan farm dako pa dito sumoy. Dagan pa sila mga plantation dito. Nja. Di na mo kumulahos kay init na. So pagtung sila nga sa mot si Mayura ning lahos katong na tour guide dara ko sa daplin kay. O mo kay kao si Mayura ka nagkao man to o ka man to sila dito mo lahos. Tapos daplin. Ang mata jud mo ganang na. Dito ko makalimot na ning lugar. RG Javier Farm dito ko makalimot na higit sa kay kawadyo lagi. Ngagi pasakay ng kos katong na ilang cowboy pasakay ko nga na. Ila pag ditong gi kuan gi. Tuod kay lagas lagi ko ka. Saka kay taas. Murag ila ko na tunggi tugpo. Gitagpo ko na lang para makasakay ko sa kabadyo kay habog magkabadyo. Nsa mo to ang lipadan na kay nakasakay ako. Aram ka excited la. Ilibot ako nsa. Agtigbantay sa kabadyo kay gibijaan man ko. Di naman mo patuuna ho. Sige sa nang kuan di naman si mohonong. Nsa aram dag na lagi dito sa katumsan. Aram naman kasi kung nilaga nagkabadyo kay di naman si patuuna ho. Musagit pag sa cowboy. Di naman ko madengan ka dito ko sa kinatumsan. Dito sa kinatumsan. Nsa. Mau tu arang gamasa na magsikong pero pa jud ko sa Ginoo. Kahawi diri jud ko sa ikog. Wala jud ko hagbeng. Kan hagbeng pa kadto. Napi ang ana pag ko. Kaya alang kana laging aral lagi kong kakiat lagi di ko mahadlok na mga ana. Ndari may pakita rin guys da. Ilang mga limonsito dia. Nasa dia mga limonsito da guys na daghay bunga. Nda ila pa ko ning bagong tira na markot kuno ni. Daghay bunga. Ha? Daghay bunga na. Dala pa sa dari, daghan sa mga limonsito. Na, daghan ng hinog. Na, grabe daghan ng hinog na. Daghan ng hinog. Lami na ba ning limonsito kay, kuan ni, nanan si tayo vitamin C. Lami ni si Zaim nun, inig ka nang may ubon bitaw ka. Zaim mo rang pigaan. Imna ni mo. Hindi na ako mulibot kay, nakalibot-libot na lang ko dali sa una mo, hindi na ako mulibot, dahil ako magahuat ni Mayor. Kasi Mayor ang ipalibot, pero kita pa sa dito tumoy sa ilang mga plantation dari, kakitapos Mayor, kayo pa man sa kaari, da, bunga guys sa kapi, dapat sila mga kapi dari na, daghay bunga agad ng kapi, na, sa kabulig na, tama na, kapi, dapat sila rin daghan, mga puno ag kapi, mga kapi na, kapi, daghay bunga agad ng mga kape po rin na kape. Mga ni kape, nakailan mo magkape guys, ngani. Sa una na may tanam inganin dyan, namatay rapid. Na, mga na guys na kape. Kani kape, og. Okay ba wala sa ni pamaagri ni para mahimunin mo kape, ibuwad ba ni? Or hindi ka magbuwad, ipagaling para makape na. Daghan sila rin mga tanong. Nakaraan magkakapas siya, kayo ranguha kayo. Tigaan ko na kog baon. Di sa tama ng libot yor. Tapos, 9 years na rin. Hindi okay ba yor? Atos daycare ha. Atos na ay mga baginganan o sidling. Di ka na no. Lamin ingani yor no. Ano? Nganing farm. Buwan. Daki. Di na limitaw. Kay magsigira kag surubi. O ning agi anana. Dali ko gidagas ka pa libot nga na. Wala na makalimot. Balik eh. Sakay-sakay. Dala, wala kasi pa ate. Ha? Maya ka kasi pa.